Mao na, mao na diha. Sa mag-uyab pa og mugawas, siksi kaayo, humot pa jud kaayo. Pero sa magtiayo na, magpajama na pagawas, baho pa yung sing. Sa naman pod? Ah, magagikan. Nakita ko manok dito ba, nagsunod-sunod sa kuha ba ng gadagan ko. Yung manok dito ba ba, nangayog pagkaon. Igutom siguro to. Uy, ganina rin ko nangita nimo ba? Agay! Yun, dito rin ka sa gawas di ay. Oo, Nangunsa ka dito? wala ko sa akong mga friends. Naman dahil yung manok, may doon sa kuha, nangayog pagkaon. Nangitagaan nimo. Wala. Wala man naman taga eh. Ako din gina ang manok maunga. Manok! Ay lang tikatagaan manok ha, kung madato na ko manok ha. Wa na, anang manok napas mo na to, Chloe. Sa man ni siya tagaan ang tato nimo. Ah, tagaan to na kong dukot, mga pasmo to. Mao na, mao na diha. Sa mag-uyab pa, pag magkasakit, ingnan din oh, luuya sa akong langga oh. Wow! Pero kung magtiayo na, dili nagi ka atimanon, ingnon pa jud ka og da mo na imo, panambal og imo. Mauna, mo na diha. Sa mag-uyab pa, unahon ka kaysa sa barkada. Pero kung magtiayo na, unahon na lang barkada, iulahin na lang ka. Mauna, muna diha. Sa mag-uyab pa, sweet kay tinawagan. Daddy, Mommy, love, ug honey. Pero sa magtiayo na, tawagon naging pangalan, pinabundak pa yun nga tinawagan. Mauna, muna diha. Nakoy pangutana nimo ha. Suman, Unsa man ang pambansang kahoy? Dali ra kay na. Bayabas. Bayabas. Mao na, muna diha. Sa mag-uyab pa, uban-ubanon kag bisan asa, bahalag pero ting layo ah. Pero kung magtiayo na, diha ra gyud sa unahan, di pa jud matuman. Mao na, sa sinugdanan na jud ang tanan.